Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaw ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Di rin ako gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Andrea, ginaingon, dako nagkalainan ang panahon kaniadto ug sa karon. Kaniadto ang mga anak, mahadlok bisag sigahan lang sa mata sa ginikanan. Karon, ang ginikanan ay mahadlok kung masuko na ang mga anak. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. O Charlie, kumpleto na kining imong mga gamit, ha? Naana dihang imong back towel. Kung sington kag maayo, yung kalimot sa pagbutang ni anak sa imong buko-buko. Thank you, Mama, ha? Thank you, Mama. Thank you. Sige, nagawas na din hispay. Aron magkasakay ka dayon, o dili ka malate sa imong practice. Okay, Mama. Sige. Live to live sa tama, Mama. Sige na. Thank you na. Sige. I love you, Mama Drea. Love you, anak. Sige na, Charlie. Bye na, pag-amping. Kisa ko, Mama. Hindi ka anak ka. I love you, Mama. Dako na ka, oy. I love you, Mama. Kiss, Charlie. Love you, nak. Balik na ako, kiss, Mama, ha? Tikit pulans paglito kong I love you na akong anak ka. Si Andrew, siya nasabang akong atimanon. Nagmata na tingali. Okay, and 1, 2, and 1, and 2, and 3. Farah! Stop the music. Unsa man na imong lihok, Farah? Kahinay? Dance with the music. Paminawa ang music, aron ma-timing ka. Bungol. Oh, from the top. From the top, coach. Saman di ay, ma'am. Okay, and 1, 2, and 3, and 1, and 2, and 3. Charlie!
Part na kini sa lifting. Asa si Farah, go! Agay! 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 Oh my God! Agay. Oh, nana. Okay, nana. Nabutangan nag-ice ang imong legs, Farah. Coach, sorry ha. Padayon na ako alasan niya. Coach, nga, iya man kong giwakli. Tinaot kini Inday Farah. Natakdan lagi kag tingog. Yes, Coach. Sorry kay Coach. Gisapot na ko sa amo. Naglapad ang akong kay sikik away sila si Mami ug Daddy. My God, Farah. Kung wa ka sa kondisyon, ayaw pag-practice. O, dili ba musulti ka nga, dili ka ganahan. Kay pulihan ta ka. Coach, hayaw lang siya kay teamwork naman ni may coach. Teamwork. Teamwork. Bati ang resulta, Charlie, kung usa ninyo mao'y makaguba sa performance. Championship na kini atong gipraktisan, Farah. Charlie, Oh, ayaw kalimot ni Ana. Okay. Charlie, anak. Relax. Sukad ba? Karoon ako ba agol ba? Naunsa man ning anak, Pag-pray, nak. Panghayo ni Lord nga makuha ninyong duha ni Farah ang kampyonato. Ay, sorry. Sorry, late ako. Na, di na masab ka, Farah. May gani kayo doon na pa'y 45 minutes nga gihatag ang event coordinator. Sige na, pag-ilis na. Nag-ilis akong daan, Tita Andrea. Hubuon ako ni akong gisapaw. Kanay performer, always ready. Ma, mayo magsulti ta. Nga na bang magulanon ka man, ha? Magdos para. Unsa? Imo din gihilaptan si Farah, Charlie? Ay, mama, kalma lang good. Relax lang noon. Charlie, kabata pa ninyong duha. Huh? Oto? Kanong nakabuhat man mo ini, ha? Nga angay raman na sa magtiayong buhat, ha? Grabe sa reaksyon, mama. Relax lang yan noon sa ano. Dili ni madaog relax, Charlie. Ay, mama, OA kay ka, pabida. Dili ako yung mas gibabdo si Farah, oy. Oh, Gumabdo si Farah. Pangitaan lang kuno kog laing Paris ni Coach Loloy. Si Genevieve kuno. O sa sunod adlaw larga na may paingon sa Paris, ma. Kay aron makig-compete sa lain pong nasod alang sa Latin Ballroom Contest, Madria. ay, pastilan. Kadaghan og maayong ballroom dancers na kontra nila ni Charlie. Kulbahan kong maayo. Huwag kayo salit sa imong anak, Tita. Para na ako, perfect ang performance si Charlie uban silang partner. Hala, Tita! Oo. Tatawa!
sila si Charlie o si Genevieve mo na champion! Yes! Dakuha de sa kasa na daog nila ni Charlie o Genevieve, no, Andrea? Wa pa mo uli si Charlie dinhi sa inyo, Tita Andrea, Tito Elmer. May tingali nga mahibaw mo sa among gikasabutan. Nga, unsa Farah? Mag-live-in na may diwa. O kung mga anak ko, siya ang muangkon nga si amahan sa akong ianak. Unsa? Charlie, gano bang may desisyon ka man nga wa man lang gani musulti na mo ni Papa ni mo, ha? Ma, sakto na si Dad. Lunsaw. Bisa na, Charlie. Pareha ka. tigong Papa. Dili ka ikay amahan si bata. Uy, katawan ka lang sa tinuod nga amahan niya na. Yung pag di mo magbuod sa akong desisyon. Uy, Akong desisyon ang matuman, Mama Andrea. Papa Elmer. oh, Lain migbayas para. Thank you, Charlie, ha, nga ako imong gipili kaysa imong parents. Midalab di kay. Luoy ko niyo. Ang maslan. Kay luoy ko ingon man sa bata. Anak istorya pa diha, uy. Thank you. Ako nga mo ibutang sa birth certificate sa bata. Ay, gawasan na. Of course. Mag-sex na ta na. Ha? Mag-sex na ta. Oo, kung kining basig ang maunsa taon ng bata. Anong maunsa man? Kabati ka sa mga sulti sa mga minyo nga pakati. Pakatihan ko no ang babaeng mabdus aron dali ng mga anak. Di ba pakatihan pa? Hala nga to ni. Kapiton? Sige. Charlie. Charlie, ni strong na imo, Charlie. Sa strong na ni Daan istorya. Charlie. Yeah. Charlie, saan ka, Charlie? Pagbarbil niya. 1, 2, 3, 4. Charlie. Charlie. Dako nagkalainan ang mga bagong tubo karon. Dili na mamati sa unsay makaayo o dili. kumusta na ka si Charlie, no? Nakabalita ko nga lalaki ang gianak ni Farah. Unsa ka kung buduaw ta sa itong anak Andrea? Ma! Pa! Andrew? Si Kuya Charlie, gidaw sa ospital, kay gidunggam sa mahan sa bata nga, ianak ni Ate Farah. Unsa? Bakit si doktor? Kung mula pas ng 24 oras o hindi makamata si Charlie. Nagpasabot kini nga. Patay na siya. Lord, natagi paglaki kinabuhi ang among anak. Luoy ka Ginoo. Elmer? Elmer, hindi mo kang mga mata ni Charlie. Ato ni na kong doktor Andrea. Dong Charlie, ang Ginoo mo iningitag paagi, pero may balik ka na mo, Dong.
Salamat ni Lord nga iya kang gihatag ang laing hikayon na. Ang amahan sa bata nga nagdunggab ni mo nadakpan na. Og si Farah, to na siyang mami ug daddy kay nagbalik na usab kini. Og milarga sila dong sa laing nasod. Okay naman, Andrea. Lisod ni ako. Nabalik ko sa mga maayong kamata. Nabalik ko ninyo, Mama Andrea. Nabalik ko. Maayo gyud ang Ginoo. Iyang gibalik ka namo si Charlie nga nakalimot na unta namo nga iyang pamilya. Salamat sa second chance nga gihatag ni Lord kan Charlie. Mga mga kasama ang kaagi ni Andrea. Dinining tulumanon. What's the style? Second chance is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.